Yes, of course. Yeah. That's right. Nice. That's right. He is right ko naman. Alin tawin. Ang lalaki ni Bakit. Mas nagkakaunid ka. Kasabili lang ata. Ari ko, hindi din mo lagi tulog dagiti manok ko. Awan may tutukin ng Andres. Baka nga may nakturuan kin ni Eman. Oh no! Man mahumag iti bibi ko. Oh, dakbagi na ito yan. Bigusing ka man. Barbari yung makita natin naman nung nadalos ka. Tapos, ikang kapitiribom mo yan. Andres, boring mo. Ako pa maramin. Lalaki ni Bakit. Nagbagkalkaan. Ito mo lang mabapakan ka. Mailiw kang tumala kanya Andres nung mataya ko. Sana. Muriyot. Nagiliwag to na kanyam. Nawan to si pagutang ako. Ajay lang Andres. Ganawan to ti. Kayo nung magtitubay taon. Adi lang ti pagiliwang kanyak. Wow. May tapay niya sa balay. Karo kami tin Andres. Taka mo lang ay. Apa, ay pa panamon. Hindi ka pa lang. Paano kagbikilin Andres? Tara di balayan. Bukaya mo ko ka. Kalyan tayo punti banggak. Kung saan ka ko? Magbukad ka na punti banggak ka. Kung saan ka katatarungan. Oh, kisti sabam. Umunapay ang matay aji punti tarong mo kaysa kanyak. Joke lang. Ano din? Bukaya mo di punti amatis. Wow. Sana all. Oh, mo siguro ni Baki di ko Andres tata. Ay na, gat-igado pa lang. Emma! Yoo-hoo! Nice. Emma! Gusti sa banan. Gusti sa banan. Nakaluka magayan. Emma! Emma! Yahoo! Emma! Where are you? Nice. I have something for you. Sana all. Ayun na, paparaw taon. Naumlar muwaray. Diba? Patutong na na eh. Dumamot ta. Idol, nabalin tumawat. Nagmuktalan ka, George. Bak. Minut pa lang nakamot tayo nagkaroon. Supay ah. Patawat ka man ng mo. Mula kayo mata. Naghimong mga yung baak. Siguro nagagitataw. Napipintas ni ko. Utong na. Yeah, boy. Talaga nga nagagita, Andres. Tamatiramay na nay. Sobra nagagit na ito eh. Narunot kamumulan. Supaya baak. Kita man mo na eh. Na mekos-mekos ay. Bukis na sa bayak. Pumuna ko yan. Ay, dali ko sa tubig yan. Sabanan. Oo, yung may lagahan taloko. Hindi talaga ako madumaw. Dawa tayo. Si Kantuming amoy, nakakita lang ti nating. Mga sitsidang ang tutang. Ay na, dakitin di pala yun. Nakaputputot. Si Kantuming am nagdala ti payong. Ay na. Nakareklamo ka. Nakaingisip ka mo lang. Kuding tinuang. O, kisti sabam. Black di ate kudil ka oh. Bablakan ba? Papasyal mo. Sayang nga di kodik nga sabon ko. Nawaston. Kisti sabana. Ma'am, nuwan niya nga sabon di pampapudaw ba? Nyamoy, Tandroy. Perla ba? Labisa di ka pampapudaw. O, kisti sabam. Mabalin pagsabon ti bagi aja ay. Wan, mabalin na dyan. Sorti kang ganitag. Kita matikarot ka nagpudaw. O, kisti sabam. Di ata kirit mula tinapudaw. Ha? At least na napudaw kanyak. Saka di perla, pagsabsabong ko di magbado na jubing ka. Nagpartak pa nga makay katiman siya. O, kisti sabam. Pagpapudaw magayam ti bado.
Okay, patasan ka ba kayo? Baring pumudaw. Ay! No need Andres. Indakit din. Ukis isa mo naman nung nag-try. Nagkasidig dito na rito. Indakit din. Pag nababak rin. Matayak. Andres, hindi arma dyan eh. Ha? Pagkikita bak, madang bulag. Malay mo Andres, madi ka makakitaan, kinabanog mo nga nagtalay. Ukis ti sabam. Ni, dapat tawid na bato bak. So, kisti sabam, makikita ka Andres, madi ka bulag. Ukis ti sabam. Inuli mo lang yung bagak. Tamala ka lang. Una ka kanina. Una ka lang. Hodya! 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 Rana ka kayong toy. Gusto sa bang? Apes ka lang, di ba ba na mapandit tayo? Talaga mo ta. Dapat talaga dalang mabibi ha. Nakadiko sapay. Sige nga eh, nakadigos kan. Wow, dinigos ko atoy. Kapaya, para kinema atoy. Mati nga para kanya katadyar. Maday, madi lang mo tultruang kinema Andres. Mati magkailangan nun eh. Ako magkaagaw mo kineman. Di ba bak? Di ba, Prenson mo sunan bak? Kun man. Di ba? Aham ka lang aham. Mataktakikan sama. Idog ka lang idog. Mali ka na kansigan, man nakika pa yun. Kisti sa bayo, madi nga makataktak eh. Katanang bak. Awan! Owan. Awan pa, ini to jar. Pay, sino mo na ibaga? Malamang, rumarjing iwat ko. Alangan jagong ko. Wala ni. Ampay, den bagak. Awan. Kasang-sangkot mo palang ito eh. Ambong ngawan ni Eman. Yes, of course. Yeah. That's right. That's right. He is right ko nama. Alin tawing. Ang lalaki ni Bakin. Mas nagkakauni da. Kasabili lang ata. Naging English kan to. May sabat ka nga sabat. Di malagam ammo. At least I know. Baak. Ang sagtaki. Sumapit. Manakibaakan sa... Kahit mo nga bigkalik atoy tayo darubaw. Nay, para kanya matabaak, para kanya mata darling ko. Darling ko. Apay si kayon. Nagadog bibisin to yan tayo. Ang baak, ngam, son. Nakiansag. Kisti sabam. Kagakit din. Umala ni Emat to. Ang pisi ka pa yung magpawid kanyak. Bigyan ng karapatan yan! Oh, at karapatak kini yung mag-araman. Si kayaw, only friends lang. Only friend ka no. Friend only. Palani. Sumot lang nga dyan. Manaki ang sag. Ang kalang agbirok ti pakipalanita mo. Ang dod. At least, libre. Tanayan mabsog. Si kaansag, manaki. Malaki ka ng sigbay. Ang sigbay ko. Kamkampiyan pa ni Palanit. Wala nga mo sikat ikampya. Kapay sikat na bibay. Diba, son friend ka na naman? Son friend ngay bagbagam. Ata, pa-only friend ka pa ya. Tama lang eh. Ato, Nakiyon ang sag. sakitin na nga. Apay pa pa na ang bak, managyan sag. Nagkali ka may mesam. Ang sig. Gusto sa ba ng taong. Oh, sika. Pinapailan ko kami dito. Yung kagawin daw, naman tinema. Sige, manakaw. Nagsubrak tulat ano dala Eman. Opo, Laps. Bati-bati bibing. Sakto na bahala kinaiman. Tagpit pa daw. Yan.